Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Kung mauna, pati yun sa beko nimo, kinakagusto ba ka nako? Ha? Dili ba? Mao nang imong buhaton sa mga babae nga imong gipang-rape, imong nagustuhan, pero imong lugoson una nimo patyon. Oh. Mao ba ka nang imong tumong nako? Di ka. Elmo, ayoko pugsa sa paggamit sa perlas aron pasakitan ka. Di kay, dakong sayop ang gituoan nimo. Dili mahitabo nga masayop ko, Elmo. Klaro na kayo. Klaro na kayo ng ebidensya. Ang pagkamatay sa ito'y nagplano kas pagpatay na ako. Klaro kayo na. May hunting ka. Patyon gyud ko nimo. Pasaylo ako. Ikay, Mangayo kag pasaylo, kay patyon ako nimo. Nganong dili man gyud nimo mapugnan ang imong kaugalingon, Elmo? Nahibaw gyud ka nga sa ang pagpanglugos ug ang pagpatay, dili ba? Pasaylo ako. Apan di na nako ni kapugnan. Kung mauna, husto gyud si Toto siyang pangagas. Nga wa ka mausab. Gusto kong mausab. Pero ako'y mahimo. Pasaylo ako. Pero kinahanglang mamatay ka. Di kay. Mahal nga rin. Itaon ko putlis o, mahal nga rin. Dili ko ikaw putlan sa uto to. Usa kini ka seremonyas nga ikaw akong gibunyagan nga mamahimong akong sundalo ug nga silbihan mo ako hangtod sa imong kamatayon. Sa ko di ay. Bunyag din sa akong pagkasundaw, mahal nga rin. Sunod ka nako alang sa imong panumpa. Uy, doon na sa dili panumpa din eh. Elmo, ayaw ipadayon ang dautan nimo huna-huna nako. Pasaylo ako ni kay. Pero kinahanglang mamatay ka. Elmo, hatagin ko ikaw higayon sa pag-atras. Di na ko makaatras ni kay. Usa pasaylo ako. Perlas! Pasuin siya! Dali! Elmo! Silom si Elmo! Elmo! Oh, nidagan siya. Oh. Puti! Puti! Buhi ka! Dali! Atong sundan si Elmo! Nasunog siya! Tabangan nato siya! Ako andam nga mubuhi sa akong dugo alang sa akong mahal nga hari. Ako andam mobuhi sa akong dugo alang sa mahal kong hari. Gikan karon hangtod sa kahangturan. Gikan karon hangtod sa kahangturan. Mamatay akong usa ka sundalo. Mamatay akong usa ka sundalo. Sige pa, Andoy. Sugnori pa nga kong kawa. At doon ako'y gustong tanawon sa umaabot. Oh, madam, oh. Uy, pero init na, madam. Kung mo reklamo ka, ikaw ang akong isugnod. Uy, ayaw taon, madam. Sige, ako ning atimanon ang kayo. Nahibaw ka ba? Nga kung mapaulipon ka nako, mahimo kag usa ka gamhanan? Tinuod ka, madam, bako kang mahimo sab kong gamhanan. Oh, Andoy! Mamahimo kang gamhanan, ug ikaw ang mamahimo kong tuong kamot. Ay! Uy, ay, ay, si Ilmo! Nagdilaab! Tabay! Tabay ko ninyo! Nasulog ko! Nasulog ko! Ay, nasunog pa ni si Ilmo! Tubig! Bubuis siya tubig! Oh. Panganin tayo! Ay, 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 nagpilitan sa kumalit! Sa akong panib! Ay, habol nga itom! Dali! Padaol! Habulan ko ikaw ni ining habol nga itom! Agay! Ay! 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 Agay! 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 Madam, kapuga. Madam. Punuin ang habol nga itom! Agay! Sakit! Ah! Sakit! Ah! Wa naman si Elmo dinhi. Hain man ka siya paingon. Dali, Puti. Mupadayon tas unahan. Ah, Puti, nganong mihunong man ka? Pangitaon na to si Elmo. Sige na, kinasunog siya. Tambalan ko siya. Dali na. Uban na ako. Ah, dili gid ka mopadayon sa unahan? Ngano man, Puti? Oh, Puti! Puti, asa ka paingon? Ayaw pagbalik sa agi! Anong samaris, Puti? Dili man siya gusto mo padayon sa unahan. Unsa naman sa gani bahinas palasyo? Suok naman kaayo ni. Sundo na lang nako sa Puti. Kung unsang iyang gusto. Ah, ay, kasakit. Ah, kabahay ko na. Unsay nahitamo, Elmo? Nganong nasunog ka? Sinikay! Sinikay! Ay, gisunog ka ni kay. Kamahalan usab sinikay! Agay! Nganong gisunog ka man niya, ha? Unsa man na imong gibuhat niya? Ang iyang ito'y ang nakakaon sa saging. Ug namatay ni. Mao nga nasuko sinikay nako. Ay ay. Oh, unsa? Nganong ang iro man ang kakaon sa saging? Wa sa gumimo. Nabangi ko ninyo, sakit lagi kayo. Sakit. Ipahilo na siya si Daanay na Andoy. Tambalan ko siya. Ah, dali, dali, Elmo. Ay, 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 kasakit ah! Puti, unsa may nahitabo nimo? Ngano wa ka mo padayon sa pagpangita kang Elmo, ha? Nagkinahanglan siya sa tong tabang. Gusto kang mabalik ko sa kwarto sa Reyna? Oh, sige, kung mao na imong gusto. At ang bantayan ang Reyna. Ay, kuya ko, kasakit sa akong kugong-kugong. Ay, unsa man ni ay? Palitan na ining tiguang na ta. Bisan nindot nga higdaanan, sakit mangyapon na kong likod. Oy, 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 man ni, sundaw, sundaw. Sir, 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 sundaw. Ngano, misod man ka din, he? Wa man ko isa nga nahimo. Duda ka sa, Wa, usa ba yun sa may ako sa? di nimo pinangga ang imong apo. Why? Dili ko na tinuod, oy. Bisan kung amaw tong akong apo, yabagon tong utok pinangga to na ko toto. Bisan og sa puton ko sa dagway atong bata, pero pinangga gyapon to na ko siya. Kung tinuod nga pinangga nimo siya, imo sa tabangan nga mauyab si Nikay. Ah? Oh, pero nganong ganahan man ka nga magkauyab si Nikay og toto? Gusto lang. Ay, pagsumpak-sumpak sa sundaho, ha? Kasundaho ko. Aw, wa magukumusupak god nangutan na raman. Ayaw na kontrahe si Nikay. Wa man na nakukontrahe si Nikay god. Nangayon naman gani kog pasahilo niya. Ang imo alkansa, ihatag to ni sa imong apo. Kay kapin naman to sa libog, so na to, di ba? Pila may kapin sa 1,000? 500. Da. Arilo! Ah. Ano man ka? Amaw ka, panuway. Panuway ka! Panuway ka, totoo ka. Hindi ay ikap ang suot sa akong alkansya. Baboy! Yabag ka, ha? Di mo ihap alkansya. Ay, Ihap ni mo. kalmo lang. Sundaw! Sundaho biyag ko. Ano ba niya? Nabiyag ko yung espada. Unyag sundaw ka. Lola, Sundaw. masad ko nimo. Bitaw. Oo, hadlok ko espada. Lami ka na kayo kulatahon. Ay. Sa mga galay, sundaw lagi ko. Agay, agay. Agay. Ay, sorry, sorry na, sorry na, sorry na. Anong mata nimo? Kita niya, ay. Ma, may pagwa ka mauli is imong pagsigig katawa amawa ka. Wapay masud bakukang anang utok nimo hanggaw. Ay, kasakit. Ay, abang. Ayaw paglangas! Gitambalan ko na ikaw. Pero dili madali ang pag-alim ni ayang imong paso. Tungod kay wa magagikan sa kasarangang kayo ang mipaso kanimo. Gikan kini sa gahom sa perlas. Ay, kung mao ka na, gamhanan na gyud ay si Nikay, labaw pa nimo, madam. Gamanan paghihapon ko. Ay, ay, kasakit. Puti, gusto ka nga bantayan ako ang rayna? Sige, ikaw mahibaw. Mura lang gyud siya nahinanok lang. Normal na kayang color siya na. Mahal nga rayna, niya nasab ko. Ako day si Nikay. O dili ko taga dinhi sa iyong kalibutan. Gikan ko sa mong kalibutan. O gisuyo pi dinhi sa inyong kalibutan. Oh, uy. Ang imong bukton. May kolor na ang imong bukton. Nakabati ka sa akong gipanulti, no? Mahal nga, Reyna. Timaning akong pangan. Ako si Nikay. Oh, nilihok ang iyang kamot. Puti! Puti, nakabati siya na ako! Mahal nga, Reyna. Ni ako, aron tabangan ka nga makamata. Perlas, pamata ang Reyna. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!